Kay toho anak kaning amag. Kay green one. Di agi sa short perting gula. Nganong usa man iyang giapilan nganong siguro man. Basketball. Saprot siya. Anong nasagol naman ni oy? Kanang mo. Mao din ni sila arang ka cute og short. Katigod itong mo basketball imong anak mura man tong. Hi ma'am. Dili tulig-on mo basketball. Aw na pinagmay. Sineryos nga basketball. Dili ka mao mo Dili po. katigod. Murag iko ra mudagan og nakula i-shoot na lang. O kana mayo na. Ako anak. Hayro to. Ah. Elementary man dahil no sila. Itong mental. Hindi mo na anak sunod eh. Di man to mukuan. Ako pitawin. Wala sunda ang imong anak. Kay green ra ba ka? Dira ko nagpalit. Ay ta. Hello. Pwede vlog. Hi, hello. Hi, welcome to my vlog. Kanta, kanta. Picture boy. Wa naman yung exhibition. Agoy, pang kapoy na lagi. Kapoy na no.
bahay ha. Ah. Hi, Bibi! Asan man ang akong anak di hoy? Ambot na buha man ang akong anak. Basin wa na ko kakita sa akong anak kay na color yellow na tanan. Asa naman ang akong anak oy pag-present dire. Wala jud ko kita sa akong anak, ma'am. Asara. Kinsa may Agoy, ginoon, nagminal dito naman mo. Nagpapidpid naman mo sa daplen. May utong na lang, dude. Sa mga diya, nagbisyo makapa. Sige, jud kung tanong asa ra maghong anak. Oy, wa naman ko kakita sa akong anak. Nabuing na mata-mata naman ka. Unsa may color? Yellow. Na yellow na tanan. Wa na siguro ko kaila. Na to. Nawa nang ako kita sa akong anak. Sa video na lang ako tanaw nag-asa siya. Nag-glasses ta ka. No, may video dito. Oh, ako muna. Ay, mali na. Okay.